Gahapon naman to may mga ni ma'am. Yung sa maning kauban ako kung hinay kay glihok. Murag yung bao. Oo, naabtan may gabi eh. Nya karon nagsabot na lang gid mi nga karon may mga ni. Ay, iya gawin ipalutaw nga kontrabida ta, oy. Ya siya may leading. No tinuod man sad. Kung sabi ka, isulti lang ko sa tinuod nga ligoy kang dako. Siligoy. Ay, gagto, ani, ma'am. Kaya sa tinauray lang, ma'am. Kini mo'y nakalangay ay, kay kung mo istorya ni chicks, puwerte gyong, lugaya. Sapa di oy. Di tinaod, kung gwapa ay mo ka istorya, Ano man ang balihon. Ay, dad. Itong tuhan na niya ma'am. Ano mo paglalis ana uy? Ang importante nga ni amo. Unya, pasalamat sad kay ko ninyo nga mituo pa mo nako. Tuuhan di ka na mo ma'am. Oy, usagod ka sa among agawon. Abot lang ka niyo, kung tuo ba ni? Kutuo, oy. Kutuan dyan ko na, oy. Sagutan, andam ko. Ma'am, mandar, ma'am, be. Bisag 2 segundos, human gid eh. Human gid na ako dayon. Duha man ang akong gisugo dinhi sa pagdapit ninyo. Si Manosidro o si Lilay. Oo, bitaw. Unya, kini akong tuyo ba gamay raman kay ni. Pero importante gyud. Mahitungod ni sa kandi nga gipapangita ni Marlon. Ah, di ay. Sige pa mo pangita no. Oo, ma'am. Unya, sa pagtuo ninyo, padakpan ka na ninyong mga kanding. Di pag yung matagaan, mamay. Pero nakasiguro mo nga buhi pa ng mga kanding. Mura, ma'am. Mura. Doon naman ko'y nakasulti na ko. Nga na ako nung akong posibilidad nga kamo may makadakop sa kanding. Tinuod na. Ay, ma'am. Pamasin lang gud ng amuha, ma'am. Parehas ba sa uban? Glasar ba kanting nga, ma'am? Kusog yung mutagan. Sutoy ko din sugod. Oo. Di matuol. Unya, unsa may gamit ninyo sa pagdakop sa kanding? Unsa may paagi ninyo? Ay, parehas sa mangyapon, ma'am. Bunang. Aray. Ang uban, magamit og PC. Niya, kuan, mga kahoy, nag-iway mo na. Nay, martilyo, wala ka. Wala. Kuan, ano gud ma'am? Parehas sa gud may gigamit gud. Bukot, Ay, PC. parehara may batanan. Oo. Pero, di lang gid mi ka siguro gid ma'am oy. Siguro na. Be, tug-ani ko niya sa tinuod, be. Base ra man sa di sa mga istorya. Unsa magyunahan ninyo nga makasiguro ta nga kamo gi makadakop sa kanding? Unsa man? Ay ma'am, maura man gyapon ma'am. PC, kahoy. Parehas sa uban ma'am. Ako, ma'am, kawayan ra. Akong iiway sa mga kugon ng sagbot, ma'am. Kung may espesyal nga buta nga para dakop ko sa kanding, ma'am. Wala. Kamo man ginaghabwa sa bukog ni Lolo Andres. Wa ba boy nakita or nakuha nga butang didto nga masulti na to ba nga mahimo ninyong giya sa pag-ila o pagdakop sa maong kanding? Ma'am, Hoy! katangkuhan, ma'am. Oo! Katong hulagway sa imong lolo ma'am. Pero, lata naman no. Ginakang maklaro no. Oo, lata lang ito, ma'am. Wala boy sa kanding. Wa. Ay, wagad ma'am oy. Wagad ma'am ano. Walay. Oo, wagad. Wala gid eh. Mga sugilanon, mga aso may tungod sa kanding. Wa gyud. Ay, Dunay. Oh, dunay papel dito ma'am. Wan, pero dugta na kay ma'am oy. Di na gid mailhan ma'am. Oo, ma'am. Sige lang. Mamasin lang gud ta nga bas hindi ay kamo pay makakita or makadakop sa kanding. Pero doon na lang unta ko'y hangyo ninyo. Ay, unsa man ma'am? Kung kumakitaan nyo ang kanding ba, ayaw ihatag ni Marlon ha. Pakita una ko. Okay na? Paningwaon na mo, ma'am. Dili kay paninguhaon. Buhatag yun na ninyo. Buhaton o paningwaon, dubleo na to, ma'am. Kung mitahod mo ni Marlon, aw doon naman ay katarungan. Pero doon na say katarungan nga manggilabot sad ko sa kanding. Kaya apo pud baya ko, di ba? Kanang imong bakba din ha.
na ko tuyo agot. Tama di ay. Sulti gani ka. Kinalam break ka, dili ka magpataka. Taka dito di ay ang bati ngilad mo sa kay na magkuno-kuno tagod. Ah, kuno. Magkukun-ukon ta. Wala magpataka na kagbuga na yung baba di ay. Tiyaw mo na, purting kuyawan ako, diriyot ka makasulti nga. Doon na tayo nakuha ditong librito. Sa lugmanan. Nga bitaw bon. Diriyot gina masulti gyud. Mao na din kay nagpataka malangga. Gani ka breko bangga unta-unta. Oh, mao na. Sulab yan mo eh. May na lang gani gipaggang ti ka kay kung pa. Pawan na. Hanawa nga atong pangandoy. Siluan nang kugutin lang na mausab lagi oy. Mao na akong giingon nimo. Musulti gani ka, you must think first before you rapid fire. Biliban ako nimo bon. Hmm. Thank you kay bon ha. Believe na gyud kay ko nimo bon. You're so very thinkable person. Si thinkable. Pataka ka lang English. Kanang thinkable ba? Huwag ka kasabot og thinkable. Yun sa pala thinkable di ay. Huwag yan mo grado. Wito. Grado ba? Wa kay analytical ethics. Sa man kayo unsa lang thinkable. Kanang thinkable ba ka ng mangging huna-hunaon? Mao na siya. Taka ka lang. Thoughtful oy. Manggihuna-unaon. Tutpol? Parihar mo na good. Tutpol og Bade ay. Wa gyud ka na ko gyud. Sige ka lang. Uy. Si David. Toy! David. Ha? Nakita na kong kanding dito sa lumpuyan ay. Na dito. Ano pa dali dia? Unya dong. Akong giduol, wa ni dagan. Gikap na akong sungay, nagparaig. Wa ni Ha? dagan. Natulog na. Dini. Oh, dini. Asan man to? Uy, wa naman. Dini raman tuloy. Dong. Pag-apas mo na mo dong. Dini pang kanding. Unoy, wa mo gito ni dagan, naglakaw-lakaw ra to. Uy, gina. Hindi mo ito gigabayaan David. Nagipadagan yung paingon na mo. Atlok man ko. Layo ba ninyo gilaktan? Dili mo gikan. Sa buyog, sir. Tuamang ko ditong dagang mga tao nga, nananaos pugnos kabayo. Wa mo kapuya? Wa man. Kay, daman sa pagpanuroy. Ang mga sama ninyo nga mga gwapa,
di angayan nga maghago. Wa man na ni may sultis tigom, sir. Angangan. Wa man ko magtuo nga doon na day mga gwapa din he, pero doon naman di ay. Naman, sir. Ya, sir, una lang minimo, sir, kay layo para ba kayo mong laktan. Mo ba? Yun na, yun na. Kamong duha ba? Pwede mo muna kung ipasakay sa kabayo, angkas mo. Ayaw, sir, oy. Salamat kayo. Kami naanad sa kay kabayo, sir. Uy, mga hugya mi. Dili mo maunsa. Butang ka niya akong kabayo sa Loki. Ang ngangin baton to, kung angkas mo, si Flor, aris likod. Likod na ko. O niya, si Helen, aris tubangan. Di na lang, sir, oy. Og daghang salamat. Disgrasya niya mi, sir. Sanod na lang.